May buntag kanatong tanan o ako pagpadayon magkatulong kita sa Diyos pinagis sa pag-ampo. Sa magkausap pa ang mga balaan, mudoon kami sa mga balaan ng presensya. Ini na buntag ang among mga pag-ampo, Lord, na kadayon kang makikuban sa matag sa kanamo. Pagbisan sa mga kaigsunan na naakaroon sa ilang kanimalay, i-pray na mo, Lord, na ikaw sa uban kanila padayon. Padayon ka, Lord, ay maghatag ng mga kaalam sa matag sa kanamo. Uban sa ilang mga pulong Ginoo nga among pamalandungan ining adlaw nga pinaagi ninyong Ginoo makahatag kining dugang paglikod, pagdasig sa among kinabuhi sa espirituhan ng mabahin. Salamat Ginoo ang mga pag-ampo na padayon ka ng mga panalangin kanamong tanan uban Ginoo sa padayon ug pagsalig ug pasalamat pinagi kay Kristo Jesus nga among Ginoo manuluwas. Amen. Karon nga buntag ato ang hatagan ug akong pagtagad ang pulong sa Dios magahisgot mahitungod sa unsay angay na kung buhaton panahon ilabi na sa mga paglutos unsa man ang angay na kung buhaton kung atong hatagan ang takong pagtagad sa ato ang panahon karon tibuok kalibutan nga mga katawhan dili na gyud makapaduol sa simbahan sa pagsimba paghius sa pagsimba diha sa balay na napuonan dili na mahimo pa sa maong mga higayon. So, sumala sa gisulti sa Biblia, kung man ang angay nato na himuon sa atong kaugalingon. Tulog ang mga butang ang atong tagaan at kung pagtagad karong mabuntag. Una, ang una nga angay nila kung buhaton mo pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kung ang ikaduha nga angay natong pagabuhaton mao mga kaigsunan na magpabiling likod. Taniwala sa mga maglutos, gikinahanglan nato nga magpabiling na anaagol ang kalingkod nato nga nasa Ginoo. Dahil ang ikatulo nga hangay nato paghimuon mao nga magbatod kita o kinabuhi nga malipay. Taniwala sa paglutos, una kita'y kalipay, ingon niya na ang angay nato buhaton. Ang unang atong hinisgutan makaigsunan mao ang pagtugyan sa kaugalingon. Kung doon na kita yung Biblia, atong kining mabasa, sumala pa sa makita nato makaigsunan sa 1 Peter chapter 4 verse 9. Atong pagbasahon kung mao kini ang iyahang gisulti. Usbon ako sa gisulti sa 1 Pedro 4 versikulo 19. Akong basahon mo kini ang usang ginasulti ni Apostol Pedro. Ingon siya dinhi, busa kadtong nag-anto sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo o magtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang magbubuhat nga matinud-anon sa iyahang saad. Sumuni ang ginasulti sa pulong sa Dios. So, usa ka mabutangan na makita na ini ang isulti ni Pedro tungod kay wala kitay lain mahimo sa panahon sa ini nga klase ng mata nga sitwasyon. Ang gusto nga ginasulti sa pulong sa Ginoo para kanato nga gikinahanglan nga angay natong pagabuhaton sa atong kinabuhi. Walay lain kundi taliwala sa mga pag-antos o ingon pa sa Biblia, ingon siya na sumala sa kabubuton sa Diyos. Kaya sa mabot nga at makita na kabubuton sa Diyos na ang mga Kristohan ng sinati sa mga pag-antos. Kay pinaagi sa mga alantuson, mga kaigsunan niya kung makita kung sa ang pagpapatinud-anon sa iyang mga katawhan. So muna sa pagmabutang ay ingon siya, isulti din yung mga kaigsunan na kay kadtong nag-anto sumala sa kabubuton sa Dios, ingon niya mga kaigsunan na kinahanglan magbuhat sa maayo o magtugyan sa iyang kaugalingon
ngadto sa iyang magbubuhat nga matigud-anon sa iyang mga saad. Kuni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So ato makita makaigsunan na ang obligasyon sa kinabuhi sa mga Kristohano mao ang kanunay na pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios o ang iyang ginasulti makaigsunan na gisulti niya dito sa mga verse na kinahanglan na mabuhat sa maayo o magtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Sumunod sa pagkakita natin nakita sumala sa gisulti sa Biblia. Ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios usa kini ka importante na gikinahanglan na atong tagaan o dakong pagtagad sa kinabuhi sa mga Kristiyano. Kayo ang padayon ng isulti makaigsunan. Sumala pa sa ipadayon ng isulti sa pulong sa Dios. Ato nakita no na ang ipadayon niya nga isulti para kanato ingon niini. Kung atong mapadayon nga masabtan ang pagkinabuhi sa pagtugyan ngadto sa Ginoo na siya gayon ang tagaan atong pagtagad. Unsa man atong nasinati di ra kita mubulag sa iya. Ato lamang itugyan sa Ginoo sa man ang iyang purpose kung sa man iyang makatuyuan ng tanan. So ingon niya na ang gikinahanglan kay ngano kay kung ang tao makaigsunan dili magatugyan sa ito kalingon ngadto sa Dios ang mahimong mahitabo daghang pangutana nga himo ngadto sa Ginoo. Daghan mga question nga iyang himuon ngano man yung gitugot ngano ana daghang kayo pero kun atong hinumduman nga ang kabubuton sa Dios mo'y matuman mo'y masunod dili ang ato ang buti pasabot nga atong itugyan atong kaugalingon ngadto kaniya. So makaingon ta na walay daghang aso ngano man kung kay ang atong kaugalingon ang kanunay mahimong budawat kung sa man ang katuyuan sa Ginoo ni anang tanan. Ikaduha, ang ikaduha makaigsunan nga mahimong angay natong pagabuhaton taliwala sa mga paglutos na masinatig sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. Ingon niini, ang gusto nga angay natong pagabuhaton, ang gusto sa Dios nga magpabilin kita ng likon. Ang atong pagtuo magpabilin ng likon nga kaniya. Ang atong pagkinabuhi sa pagkamasinugtanon, ang gusto niya na magpabilin lamang kayo na sa iya. Kung doon na tayo Biblia, mabasa natin kini mga kaigsunan sa Hebrews. Sa libro sa Hebreano, chapter 10, ato kining mabasa. Kung ato kining padayon nga basahon mga kaigsunan, sumala sa gisulti niya mga kaigsunan sa chapter 35 hangtod sa 36 ingon ini ang gisulti sa pulong sa Dios. Ingon pa niya, busa ayaw ang inyong pagsalig kay dunag kini dakong balos. Sa verse 36 ingon pa niya mga kaigsunan, kinahanglan nga magmapailubon kamo aron pagbuhat ninyo sa kabubuton sa Dios o madawat ang iyang gisaad. Sumuni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ato makita mga kaigsunan ang pulong sa Dios na nagapadayon nga naghatag kanato og pagdasi sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon. Ang iya lamang gisulti nga magpabilin kita nga lig-on nga kaniya. Ang gisulti niya dinhi sa Proverbs mga kaigsunan kung sa iyang gisulti ayaw ang inyong pagsalig muli ang iyang gisulti. Kay ano padayon niya dinhi sa pagsulti kay dunag kini dakong balos muna ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So ini kalibutan na musugod sa sarili naamang na nagkalain-lain na atong masinapit. Sa atong pagkinabuhi na pag-alagad ng sa Ginoo, masinapit din nato na kay ngano ingon na sumusunod ni Kristo Jesus. Si Kristo Jesus sa lipas niya sa kalibutan, ato nakita na nagkalain-lain usap ng mga paglutos, mga kasakitan ang iyang
siya sa iyang amahan, himo nga nibalik na siya tapos sa iyang kumuhatun dinhi sa kalibutan. Atong nakita nga natapos ang tanan o kunya pinaagi siyang ihimo kitang tanan nakatagamtam o pagsali, nakatagamtam pagtuo nga to kaniya o makatagamtam o grasya gikan kaniya. So mo nga ipadayon yung isulti din yung makaigsunan kung saan gikinahanglan atong buhaton. Dili lamang igo nga dili nato kuwadkon ang atong pagsalig ngadto sa Dios, kundi yun na pagod siya gikinahanglan nga dapat nato nga pagabuhaton. Sa verse 36 kung saan niya gusto nga angay natong pagabuhaton, ingon siya mga igsuon, kinahanglan nga magmapailubon kamo muni ang iyang isulti. So ang pagpailog mga kaigsunan usa kini ka kinahanglan sa kinabuhi sa mga katawhan nga alagad sa Dios. Ngano tungod kay kung anaa ang pagkamapailubon mga kaigsunan, so muna usa ka mga butana taliwala sa mga pag-antos makapadayon gid siya. Ngano man tungod kay ang pagpailog sa iyang pagkinabuhi sa nagkalain-lain nga iyang tagamtaman anaa man siyang kaugalingon. Og nindot tungod kay yun na siya ipadayon ng isulti nga nag-ingon siya mga kaigsunan nga kinahanglan magpailubon kamo. Kung saan ipadayon ng isulti, ingon siya, aron makabuhat kamo sa kabubuton sa Dios. Nga madawat ninyo ang iyang gisaad. So ato makita dahil nga, ang pagkinabuhi sa pagkinabuhi nga mapailubon usa kini ka kabubuton sa Dios. Sa diha nga kinabuhi ka nga nagmapailubon, nagasunod ka, nakahimo ka sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Og nindot tungod kay ang mga tawo nga nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios o sa pagkamapaubsan ang iyang gisulti nindot tungod kay kanang mga tawhana sumala sa gisulti sa Biblia makadawat sa gisaad sa Dios. So daghan kay mga saad sa Dios o kunya mahimo kada nga madawat. Ang saad sa Dios makaigsunan maabot ang panahon nga pagkuhaon ang iyang mga katawan. Iyang pagkuhaon ang iyang mga katawhan nga nagkinabuhi nga kaniya o kanang maong saad dili gayud kana mapakyas. Mao nga bisan sa mga alantuson ining kalibutan, bisan sa daghang kanilaing mata nga klase nga atong matagamtaman, ang gusto sa Ginoo nga sa imong kinabuhi sa atong matag usa ka nato nga kinabuhi magpabilin kita matinugyan ngadto kaniya sa atong kaugalingon o ikaduha nga atong nakita nga gusto niya nga magpabilin kita nga lig-on sa atong pagsalig ngadto kaniya. So ato makita makaigsunan ang nindot kayo nga isulti sa pulong sa Dios. Doon pa kayo ipadayon yung isulti para kanato. Kung doon na kita'y Biblia, atong abrihan kini, sumala sa makita nato sa libro sa James. Sa libro sa Santiago, Kapitulo 1, atong mabasa makaigsunan kung unsa ang isulti ni Santiago niini. Sumala sa chapter 1, sa verse 12. Atong basahon, ug mao kini ang isulti dinhi mga kaigsunan. Ingon pa niya, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang atong mga mahinahigugma kaniya. So nindot no ato nakita nga ang gusto nga gisulti sa pulong sa Dios, ato nakita nga ang usa ka tawo makaigsunan nga mubarog kayo taliwala sa mga pagluto, sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang isulti sa Biblia, usa siya katawo mga kaigsunan nga bulahan. Blessed siya ng klase nga tao. Ang tao nga nagapabilin gayon sa iyang pagsalig diya sa presensya sa Dios. So ato makita makaigsunan nga mao kanay ginasulti sa Biblia nga ato nakita nga ang pagpabilin nga malingkod o baruganan sa kinabuhi sa pag-alagad nga sa Dios. Ang iyang gusto makaigsunan nga anaa kita'y ligkod kayo nga pagpabilin taliwala ng tanan. Ato nakita kung
unsa ang isulti sa Biblia, usa siya kay katawo nga blessed nga klase nga tao. Doon na siya ipadayon ng isulti nga atong makita sa Biblia. Sa Revelation chapter 2, atong makita makaigsunan ang ipadayon ng isulti sa pulong sa Dios. Sa Revelation chapter 2, kung atong kining nakita, pwede kining atong basahon o unsa pagayot ang ipadayon nga gisulti sa pulong sa Dios nga makahatag kanato og dugang nga pagpabilin nga lig-on sa atong pagsalig nga sa Dios. Chapter 2 verse 10. Akong basahon ingon ini ang iyang gisulti. Ingon pa niya dinhi makaigsunan nga ayaw kahadloki ang bisan unsa nga imong alantuson. Muni ang iyang isulti. Ang una nga portion ng isulti sa pulong sa Dios, ingon niya mga igsoon, ingon siya, ayaw kahadloki ang bisan unsa nga imong alantuson. So, ato makita diha nga ingon niini ang iyang isulti. Kung ato kining padayon sa pagbasa, muni siya ang iyang gisulti sa pagpadayon. Ingon siya, bilangguon sa yawa ang pipilang kaninyo aron sa pagsulay kaninyo o mulungtad sa napulot kaadlaw ang imong kasakitan. Ingon padayon nga isulti dinhi pagmasinugtanon hangtod sa kamatayon o ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Muni ang isulti sa pulong sa Dios. Ato nakita mo nga, isulti niya ang ikaduhang portion. Ang una, ato nakita nga, yun siya ayaw kahadloki ang bisan unsa nga atong alantuson. Kaya nga no, ato nakita kay hindi makaisunan nga ang yawa samtang naa pa inyong kalibutanan, nagkalain klaseng pagsulay nga iya gusto ipaabot sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Pero ato nakita ang padayon nga gisulti sa pulong sa Dios, ang ikatulong nga portion nga gisulti dinhi. Nindot, unsa gyud gisulti? Unsa dinhi pagmatinud-anon. Unsa dinhi pagmatinud-anon hangtod sa kamatayon. O ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. So ato nakita nga ang katapusan lamang sa mga paglutos, mga alantuson sa mga pagkinabuhi sa Kristohanon. Mintras na apa kita ang kalibutan. Dili kalikayan na masinabi nato kanang nakalilaing klase ng matang atong masinabi. Pero taliwala ng tanan ato nakita na kung mabut ang kamatayon sa kinabuhi, ato nakita na ang saad sa Dios maghahatag siya sa korona sa kinabuhi. Dili coronavirus ang iyang ihatag, kundi korona sa kinabuhi. So, nindot tayo ang inasulti sa pulong sa Ginoo. Ang iyang isulti na itong nakita na taniwala ng tanan, dili lang kita magkahadlok sa bisan sa kalantuson na isulti sa Biblia. Kaya kung mahadlok ka, hindi ka mayabang ka. Mao nga ang tanan isalig sa Diyos at kaya ang Diyos naman ang makatabang panato ng tanan. So, padayon ta. Ang katapusan atong tagaan at atong pagtagad, nindot kayo. Ang ikatulungo nga iyang isgutan, tapos nga nagpabilin kitang manigunon nga sa Diyos, taliwala sa nagkalain-lain ng mga paglutos o mga alantuson. Ang katapusan ay isulti dinhi, nag-ingon siya nga maglipay. So makayon kita nga, nag-isulti man siya nga, kinahanglan maglipay ta. Sa may angay na itong kalipayan, taliwala na ng tanan. Kung atong basahan makaigsunan sa gisulti sa libro sa Matthew chapter 5, atong mabasa din sa Matthew chapter 5, verse 12, atong makita makaigsunan kung usa ang kanindot na
iyahang isulti dinhi. Sa verse 12 sa Matthew chapter 5. Ato basahon mo ang iyang isulti. Ingon siya dinhi, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab niya nila niini, pagpasipala ang mga propeta nga mahiuna kaninyo. So nindot no, ito makita na isulti sa pulong sa Diyos nga ang atong nakita makaisunan nga gikinahanglan daw magkalipay kita ug magmaya tungod kay ang ganti nga gitagana sa Diyos dito ulit sa langit sa kaaway ay mga kapanahon. Ang mga propeta kaniadto sumala sa isulti sa Biblia, nakaangkon usab sila ng mga kasakitan sumala sa isulti sa Biblia. Dipasipalahan usab sila, nakalilain ito ilang natagamtaman ug niya karon nagakalipay sila sa kinabuhi. Dayon padayon nga isulti sa Biblia, kung nakakita yung Biblia, ipadayon ang pag-abri sumala sa makita nato mga kaigsunan sa libro sa Acts. Sa libro sa Buhat, ato makita din mga kaigsunan sa chapter 5 verse 41. Acts chapter 5 verse 41. Ato makita din kung unsay ipadayon ng isulti sa pulong sa Diyos. Mo kini ang isulti padayon sa pulong sa Ginoo. Ingon siya dinhi mga kaigsunan. Unya nanggula ang mga apostolis nga malipayon nga ang Diyos nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. So nindot no? Ang isulti nga, unya nanggula ang mga apostolis nga malipayon nga ang Diyos nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. So ato makita makaigsunan nga bisan ang mga apostolis ato nakita na nagakalipay sila. Nganong nagakalipay sila? Ang usa ka ilang gikalipay tungod kay ang Diyos nag-isip kanila na usa sila katakos alang sa pagkinabuhi sa pag-alantuson o sa mga kaulawan. So ato makita nga ingon niya nganong matagamtaman nila ang pag-antos, nganong matagamtaman nila ang kaulawan, ang isulti pa niya din padayon tungod kung pinaagi sa ngalan ni Jesus. So ingon niya ang isulti sa pulong sa Ginoo. Tinuod na doon ay mga panahon ngayon ang sitwasyon sa kaugalingon na atong matagamtaman. Pero ato makita sa mga apostolis ang ilang gibuhat, ilang pinigkalipay diha sa ilang kaugalingon na ilang pinigtagamtaman nga usa sila na nakaangkit nga usa ka takos nga magakinabuhi sa mga alantuson. Usahay ato makita ang tao usahay kanang alantuson na isulutan ang gusto sa tao nga kanang sayo ng pero ato nakita nga ang mga apostolis nagakalipay sila tungod kay nakaangkit sila ng klase nga mata nga kinabuhi. So sa mga Kristohanon, sa mga katawhan na nagakinabuhi nga sa Dios, makatagamtang kitang kalipay sa diha na inaanak atong masinapit sa atong kinabuhi. Padayon nato sa pagbasa ang Biblia mga kaigsunan. Dugang pa nga atong mabasa sumala sa isulti ni Apostol Pablo diha sa Filipos chapter 2 verse 17. Ato makita dinhi kung unsa ang usa ka gipadayon ng isulti mga kaigsunan ni Apostol Pablo mahitungod mga kaigsunan nga bagakalipay sa pagkinabuhi taliwala sa mga alantuson. Ato makita usbon ko pagsulti sa Filipos chapter 2 verse 17. Philippians chapter 2 verse 17. Unsa ang iyang ipadayon nga isulti dinhi kung atong pagabasahon mao kini ang iyang ipadayon nga gipaabot para kanato nga mga Kristohanon. Chapter 2 verse 17. Atong basahon sa makusog sa pagbasa siya. Ang inyong pagtuo sama sa usa ka halad nga sinunong o ang akong dugo sama sa bino nga ibukbok ngadto sa
maong halad. Padayon nga isulti, kung ingon ni ana, ingon siya din, kung ingon ni ana, magmalipayon ako o magkiduyo sa kalipay uban kaninyo. So, nindot kayo, no? So, ang Kristohanon, tungod sa iyang pagtuo ngadto sa Dios, muna nga adunay mga paglutos, adunay mga alantuson. Pero atong nakita, no, kung saan isulti sa Biblia, doon na siya gipanag-ingon, mga kaigsunan, doon na iyang gianggit nga ang inyong pagtuo sama sa usa ka halad na sinuno. Nindot kayo, ang pagtuo daw sa tao mga Kristohanon sama sa usa ka halad nga gisuno sa kaniadtong mga higayon. Ingon siya dinhi, og ang akong dugo sama sa bino nga gibubog ngadto sa maong halad. Muni ang iyang isulti, kung ingon ni ana, yung sa dinhi, magmalipayon ako o magkigduyo sa kalipay uban kaninyo. So, nindot kayo ang ginasulti sa pulong sa Diyos. Ang kalipay nga gihisgutan sa pulong sa Ginoo tungod sa dako nga paglaom sa mga Kristohanon. Taliwala sa mga pag-antos, usa ka dakong kalipay tungod kay dunag kini ginatawag og kasiguruhan, dunag kini ginatawag makaigsunan nga nindot kaayo nga klase nga matang nga paglaom sa kinabuhi sa mga Kristohanon, taliwala sa mga lantuson nga matagamtaman diya sa kinabuhi. So ang pulong sa Dios nagaingon, ang pulong sa Ginoo nga nagaduyog siya sa kalipay na ato usab nga tagamtaman. So nindot kayo ang isulti sa pulong sa Ginoo. Katapusan ng verse na ato ang tagaan dakong pagtagan. Kung doon na kita Biblia, ato padayon nga aprihan mga kaigsunan. Sumala sa Colossians chapter 1 verse 24. Sa libro sa Colosas, atong makita ang ipadayon niya nga gisulti sa chapter 1 verse chapter 1 verse 24. Ako kining basahon man ang gisulti padayon ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Iyon siya, o karon di kalipay ko ang akong mga pag-antos. Ang gisulti ni Apostol Pablo tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga pag-antos na katabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos ang mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. So dito kay isulti ni Apostol Pablo na ang isulti pa ni Apostol Pablo makaigsunan nagaingon siya nga karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Muna isulti ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Colosas. Ngano gikalipay ni Apostol Pablo tungod kay ang isulti makaigsunan kay pinaagi sa akong mga giantos yung sa dinhi nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa kamo sa wala pa matapos ang mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Yang lawas nga mao kita nga mga Kristohanon, mga lawas ni Kristo Jesus ug usa kini nga nahimo natabangan ug pinaagi niya ang mga kaigsunan nagahatag og dakong paglaom ang paglaom nagahatod ngadto sa kalipay. So, maraming sa mga butang atong tagaan at akong pagtaga sa tanan ng mga Kristohanon. Di mangyod manikayan, anaa mangyod ang mga paglutos, anaa mangyod ang mga alantuson. Sa panahon na maabot ang mga alantuson diya sa atong kinabuhi, unsa man ang angay na itong pagabuhaton. Ang angay na itong pagabuhaton atong hinumduman. Una, itugyan nato atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang tanan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios itugyan nato nga
Ikaduha, nga angay natong tagaan pagtagad. Nga angay natong buhaton mao pagpabilin kitang likod. Bisan sa nagalain klaseng mga pagsulay, likod kita nga magpabilin sa gihapon diha sa posisyon sa Dios. Magpabilin gihapon nga moampo ngadto sa Dios, magpabilin gihapon nga mosimba ngadto sa Dios, magpabilin gihapon nga mosalig sa tanan ngadto sa Dios. O ang ikatulo nga angay natong pagabuhaton, magatalipay kita. Nganong magatalipay kita? Tungod kay nakaambit kita sa gusto sa Dios diha sa atong kinabuhi. Nahinaot ako na ang pulong sa Dios nato tagaan pagtagad sa tumatag usa ka kaugalingon. Makahatag kini og dugang paglikod sa atong matag usa kapag kinabuhi pag-alagad ngadto sa Dios. Dalaygon ang Ginoo nining tanan. Salamat Amahan sa imong mga pulong Ginoo ug among gilauman Lord nga pinaagi sa imong mga pulong makahatag kini dugang paglikod sa among matag usa ka kaugalingon nga pagkinabuhi ya sa imong palaang presensya. Salamat Lord sa tulong ang mga butang diin imong ipaambit kanamo taliwala sa mga alagtuson nga among matagamtaman. Salamat Lord kay ang imong mga tulong nagahatag og giya nga angay namong pagabuhaton. Among pag-ampo Lord padayon kang mga uban sa matag usa kanamo. Bisan Lord God sa among mga kaigsunan ining mga higayon na Ginoo nga naa sa kang panimalay. Padayon ka Ginoo makig-uban kanila. Padayon ka Ginoo nga maghatag sa usa kanila sa maayong nga panglawas. Padayon ka magprovide sa ilang mga kinahanglan. Padayon usab ka Ginoo magaligton sa ilang pagtuo pag-alagad nga kanila. Bisan sa among panahon